Makaon natin. Unsa na nga makaon? Piatos? May ba ng piatos kay kamami na? Ang sinabri na dia. Nanay imo makaon mo dia, gipapalit nimo kang mami. Super steak? Kinsa nagpalit? Super steak? Kinsa nagpalit ana? Thank you, do. Kinsa nagpalit ana? Thank you, do. Kinsa nagpalit? Si Si Mami. Mami. Yeah. Si Mami nagbaog kay lami kay ba? Mami. Una nang sa tunga queen. Blutas tunga queen. Blutas tunga. Unsa na dong super sticks? Super sticks ni Dudong. Napalit siya ka Mami tag 57. Tag 57 sa puro sa kuan man ni dong. Sa Rebisco man nga product dong. Matuloy, alit ni Rin ay makaon. Guys, alin guys. Kaon diri guys. May tag mukbang. Ngokdang na siya. Guys, alit ni Likas ay bugbang. Guys, ignya guys nga wala tag mukbang. Guys. Na ko ikuan guys, makaon guys inadong. Nadong. Guys, ya ako makaon guys. Ipaibog. Ipaibog ang sudanan ipa na. Ipataas ana. Kinsa nagpalit si Mami. Si Mami. Ina, thank you Mami. Thank you, Mami. Love you. Mami, kanilang Mami. Lami ba? Oh, Tagay ate. Taini. Tai. Tagay ate. Tae daw guys, tae. Tagay si ate. Mami, kayong gas. Mami, kayong gas. Inalami kay ang super sticks guys. Mami, kayo bustik guys. Lami kay guys, grabe ka lami guys. Hina ba sino? Mami, mami, guys. Ay magulang. Lami ka lami guys, grabe gid ka lami guys. Guys, grabe jud ka lami guys. Guys, mami, kayo guys. Yan ka na yung kuan ba, yung siya na magkaunaan na ron. Muna yung magipagpalit ni Mami. Chocolate. Lamian day kag chocolate. Wow. Mami. Nami. Nam-nam. Nam-nam.